Bautismo. Niingon ang Marcos 16:16 nga ang motuo ug magpabautismo maluwas. Ang pagtuo ug pagpabautismo ikatandi sa pagtikang sa atong duha ka tiil. Una, mutuo ta, ug ikatandi ni sa pagtikang sa atong usa ka tiil. Unya, bautismuhan ta, ikatandi ni sa pagtikang sa atong usa pa ka tiil aron makumpleto ang usa ka lakang. Ang pagtuo ug pagpabautismo maoy usa ka kumpletong lakang. Niingon ang mga buhat 22:16 nga karon nganong maglangay-langay ka, tindog ug magpabautismo nga magtawag sa iya ngalan. Inigtuo sa tao sa Ginoo, bautismuhan gyud dayon siya ug dili na maghulat pa. Sa dihang bautismuhan ka, mutawag gyud ka sa ngalan sa Ginoo. Mauni pagdeklarar nimo nga nibalik na ka sa Ginoo. Ang baptizo, Griego na nga pulong nga nagpasabot og pagtuslo. Maluwas ang mutuo ug magpabautismo. Marcos 16:16. Makalipay sa mga tao ang kaluwasan. Sa maluwas na ta, mapasaylo ta, mapasig-uli ta sa Dios, unya maato na ang kinabuhi sa Dios ug ang Dios man ngani mismo. Daghang tuig kawang nga gipangita, tubod way pagkauga. Walay tanyag gikan sa kalibutan, maghatag sa katagbawan. Inom sa tuburang way pagkauga, inom sa kinabuhi man kita. Kalipay na palgan, walay kinutuban, nag-inom sa buhi nga tukuran.